Madama kami nga nagpapabalay kini Rosing. Ipakita tanda makanyayo kapsat dayjay ko Adi balay may no kasano kadakil ken kasano kalawa. Yan. Bina. Umuna nga pundar may atay kapsat nga gasawa. Tanuhan da kami to nga ibabasin nga makigigyan kami lang iti ko nagandak na. Yan. Bina. Kaya ta ipakita ta dayjay ko. Pisto ti balay ta. Iti kapsat kitain nyo kapsat pisto ti balay. Kasi ito gini kam gamit milan lang to. Diyan kapsat di balay may. Yan. Iti welder na kapsat ni Uncle Melvin gini. Iti purman na ng Uncle Gabong. Bali ko Uncle mo lang ni Rosing. Yan. Win. Ito ti ko pinakagwapo nga uncle ni Rosing. Yan. So dati pinapakagwapo nga uncle ni Rosing. Yung gwapo da aming lalaki tapos napinta sa aming babae. Yan. Bina. Siyempre tapos dati ko iti kadwa mi iti Iraus. Kasinsing ko lang ito. Ay kasing kaanak ka ito. Kaanak ka. Bali uncle da kon. Siyempre pag basta no natayag dagiti kaanak mong kuan. Lumakay kan. Ay lumakay nak. Wala iti ko na kapsat iti postina. Bali 12 amin. 4, 8, 12. Makita yun to dahil ko na kapsat. Dahil itsura na ito normal pass. Yan. Win. Tapos at dapat may isang gububrahan. Yan na. Pero din na amang. Yan. Aramid mo ti hagdan ka na. Paghagdanan ka na. Pang kwan. Paghagdanan na gilid-building. Kadwa na mo siyempre ni Mike Antonio nga garamit ti hagdan niya ko. Pagulyan. Yan. Mapupuka man natin katuraw. Awam man natin katuraw. Napanan naman natin. Basta kasi ka pa nag-ubra awam man ay. Talaga. Sige tagluto nung kasi tumulong di dyan. Kung nanak awam man ni katuraw. Talaga glimlimang lato ubra natin. Santo aga salpot man to no pa nagpapanganan. Siyempre kadwa mo ni Lola tatay. O rita ni Lola. Baka amuyo ni Lola. Dagiti kabagyan ni Lola. O comment kayo no amuyo ni Lola. So nanikwa ni Lola yung tinagan na Antonia Corisma Dumaya. Ayun si Lola. Kanin ni Lola na Po. kaduan na kanong ginaw ni Rosing. Ginawak Oh. kapsala nga kamoy. Oy. Ibasan ko ako. Mano taon mo Lola? 82. 82. Mayabot na pa ni Lola tiko 100. Ano gawat ti 100,000. Napigsa pa Kaya na pa lang ako nga pisitin aji sa bangan na loob. Po. Napigsa pa Yan. Win. So ipakita min to kapsat i-update na kayo no kasano ti turo natin balay ni. Kaya lang atoy basit lang abong-abong. Napagyanam ni. Yan. Win. Thank you.